Kung pagpaniud to na itong tanan, luto taron og miswa. Miswa with patula or sikwa. Sige taga karne, murag bugat sa heart. Okay. Kuha na ba ni? Luto na. Kainit na. Happy Sunday everyone. Masawa itong Sunday. Ako ba siguro, nag-beach ka ron, no? And init. Perfect weather condition. It's a Sunday Miswa day. Miswa Sunday. And okay. So happy Sunday everyone. Gimingaw man taron og mga naandang luto, no? This one. Siya. Kita to siya. Wala ko siya. Sumot. Sardinas. Yun. Galera ni. Inuno na lang po nato ang sikwa o patula. Yan. Sumayong pagpaniud to na itong tanan. Maglapa po tag-ukra kung taon-taon kaya itong isago sa ginamos. Mot.
Wato ka? Ang cute siya, yun. Kunya na lang pansit gisado dahil ha, hindi kahapon. Okay. Now lang ko ano sardinas o miswa. I just love it. So makakita nini, no? Kumoto, basapot yun yung sikwa. Yani. Asas dyan po. Iyon ko na eh. Uy. Iyon sa kaya ko ni Kuan. Dali na kayo. Ilunod na na yung miswa. Okay. Yan. Tulog. Pa. Dali naman yung malutong miswa, no? Tinan ni Day. Yan.
Okay. Luto na. Luto na ta. Di, maglata pa kong okra din. Maglako ako okra sa gula ginamos. Dayan James, makamis jud sir. Yeah, mo ni ang mga luto nato diri sa ato ano, Pilipinas, especially sa Cebu. Miswa nga sa gula og tinapa or sardinas plus kuan kanang sikwa or patola. Yan. So, maniod to na ta. Ituto naman. Bye-bye, Ma'am Diane James.